sa kapadayon, yung gasto sila to. Original na tayo dan. Pili nang usog-usog yung putos. Ha? Lisod sa nang pamutos eh. No? Oo, kini no, yan noho lagi na yung tusnil, ani. Basta ina yung bunga ha. Andito na, yan noho naman yung tusnil. Kadlaw. Ay, ang timutan sa. Kita na lang posisyon na, kuyawan na taway. Bitaw. Di asa ta kaputos. Manggunit naman ta. Kurog-kurog. Kuwang pa kurog-kurog doon. Murara siya ka na nasa ubos.